Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sulilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Ipadayon, pasakit ko. Sagpa ako pag-usap. Oh. Just don't do it again. Dili ko makasaad ni Ana Jaime. Ganahan ka ba di ay? Na magpadaog-daog lang ko? Kung dili ka gusto og samok so dining baya, pagpaubo sa mga tao nga mas taas pa nimo. Ha? May adlaw ra. Nga makabawas ko ni inyong gipuhat na ko, Jaime. May adlaw ra. Og ni anang higayon na. Siguradoon ako nga muluhod mo sa akong atubangan. Ay, hala, uy. Siya lang makato ko na saksihan. Nga ba silang kagubot ba? Katuyong Angela ang nakaingon ni ini ba? Kuni palang unta si Doc, ay nakasiguro ko nga makalaban yun unta siya ni Ma'am Daniela. Ug si Sir Jaime. Ug si Ma'am Dani naman hinuon ay iyahagi dapatan, oy. Unsa gud ni si Sir? Hala ba napat din ni siya? Lulag ba siya pa nakaakog panapat nga dako ba ay gintang sa ilahang panghidaron ni Ma'am Daniela. Oh, gwapo palagi siya o macho pa siyang panghidaron ron. Pero nagapares pa siya gwapa. Unya nindot sa kiglawas. Hamis pag yung kaayo. Usahay, no? Kalain sa gyud ning kahigayunan bitaw oy. Usahay ba? Ang kuno na lamang sa usa ka tawo. Ang tanan. Iyahan na lang tanan. Kung kisa pa tong gwapa o puti, bright, dato pa gyud. Ay pasilan, musinggit unta ko protesta. Pero asa man sa protesta? Langit? Atos langit? Na! Ay, gabaan ba ko na kung gihuna-una karon ay. Ay, nalang taon, Lord ah. Nag-joke raman din taon ba ko, Lord. Nag-joke ra. Balik ni Ma'am Dani. Pwede ko tingalin niya pagkahigugmaan ni Sir Jaime. Ay, kaya nga nung pipabilin man siya uban ni Ene. Kung ingon niya anang adapatan na tayo siya. Unya sayo-sayunon pag siya sa pagpasunod sa iya gusto. Huwag mo yates. Kung ako pa'y gwapa, ha! Hoyo gyudayon ka na ako. Tulin pa niya ako sa kwites nga makalayas. Pero, bilib kong Ma'am Dani. Ikaw ba lang bido ko? Human siya taparusan ni Sir? Gi-walk outan pa? Ay, batilan. Naluoy na lang ta. Iyan agad ko sa akong paboritong dapit. Every time ganahan ko nga magkinusara. Ganahan gigit ko din eh. Huwag ko lang makita nga tao. Kahit tuyuon kinidapita. Daplin sa baybayon pero sudo nun. Huwag pa ko sukad makakita og laing tao nga nasaag din dapita. Sukad nga ako na nadiskubrihan din eh. Mga umang lagi ako makauban din is daplin din ng baybayon. Manaugos pa to. Mas ka na mulingkod sa bahas. O kunya. Kung pulaan, maghimo ko sandcastle. Nindot na din palabyan sa oras. Kalingaw, dili kinalan nga mo gamit ka sa imong gadgets. Back to basic ba? Pagduwa sa baso niya, magukod-gukod sa bawod.
Motor, dini lang ka ha. Ato ko ditong lapita. Okay? Paghimo ko liha og bonfire. May aksyon na magitgit. Manalagani kay gipawa mo ko sa kong higala sa iyang big bike. Ug may nagamit ko paingon din eh. Wag ito'y problema tawa na. Isa kung pa na ako iuli ang iyang motor. Okay na niya. Ani raw nagpapalapay sa kagabi yun. Kaya sigurado ko magkatanggid na ako si Daddy ron. Samtang puwa kayo ang naong sa kasuko. Nagibati di rin ako. Ay. Gano'n ba sa mga nakaw naman siya sa pagbuya na ako? Uso pa din na ron. Kinaraan man na. Kalisura na magkasalbo nga parehas mong may pagbati sa usag-usaa. Mapugos mo sa pagtipong kay lagi kasado naman mo. Ang Jerja way problema. Kay pwede rin ganyan mag-Jerja bisag huwag ka pa'y pagbati sa babae. Ang babae na lang kay mapugos. Kalain sa lang mapugos eh. Oras ka nang rape, anak. Mau nga. Di ko. Kuhaon ko ng uga nga lukay. Araw ako gamito sa paghimog bonfire. Ang animal nga Oliver, wa pagyud mo pauli. Ay nasab kay karon mag-usik sa iyang oras. Let's say, ipakauwawan ko sa ako mga bisita. May nagyari kini kagusto niya ang anak ni Compadre Juan sa pagkakita di ini sa iyang litrato nga gidisplay dito sa sala. Nadapatan ako di oras si Daniela kaganina. Tungod sa kipakita na ning pagtukol kang Angela, ang anak sa di Compadre Juan. Dili ko kato intensyon. Apan wa ko kapugning akong kaugalingon. And now, nagigdar siya sa kama sukad pagkaganiha. Siyang pagsaka, sunod na ko din sa akong lawag. Duulon ko siya. Mulingkod ko sa kiliding kama. Diyan siya magkatubang. Daniela. Kahamis sayang naong hikapon. Dali ko buot nga buhaton pag-usap ang pagkasayop nga akong nabuhat kaniadto sa inahan nila ni Oliver. Dili na ko buot ka manapat. But I can't help it. Dili ko kapugnan ng akong mga kamot. Batay gigayon nga masuko ko. Mugawas ang akong natural. Dominance. Ug sayon na lang alang nako ang pagdapat. Kaya lang nako. Ubos ka mo mababay. Kanamong mga lalaki. Angay lang nga mamahimo mong ulipon na mo. Am I sorry? Maybe. Or maybe I am not. Busa ikaw, Daniela. Magbinutan ka, ubos na ko. Ayaw yun pagpakita o pagsupak. Kay dili na kubuot ka masubli pa. Ang akong nabuhat ka ni Anto. Nga hangtod karon, misamok pagyapon sa kung una-una. Kung wa palang unta ko niya layasi, dili ko unta siya mahinaikan.
ug papatay. Padayon siya nagabuhap sa ako. Sa dalig sige istorya. Ito ulit siya natupa ko. Pero kinsang buot ng ipasabot ng iyang napatay. I hate remembering that day. Iya kong layasan uban sa iyang anak. Kay dili na kuno niya kaya ang akong gibuhat. Uban sa pila ka tuig, muingon siya nga dili na niya kaya. Gihatag ko niya ang tanan. I even love her. Lakip na ang iyang anak. Pero iya pagyapon kong layasan. Dili ba nga deserve na niya ang mamatay? After all, she's a whore. Iyang trabaho ang paglipay na mong lalaki. In exchange, I gave her everything she needed. Money, comfort, and love. Bisan pa man kung usa siya ka puta. Apan may konsensya pagyapon ko. Kay luyo sa iyong pagpiya ka na ko. Di na hinay ka na ko siya. May usa ka butang siyang gibili na ko. Nga akong gidawat. O giangkon sama sa ako raw sab kini. Tungod kay mauwi iyang gipangayo ka na ko. So, pa siya mabugtuoy sa iyang kininhawa. Kinsa ang butang ipasabot na iyong napatay yung manamisaway kinis paglayas niya. Kinsa? Ay! Hala, Doc! Niya naman di ay ka. Wala ako makabantay. Nabisi ko sa kusina. Ay! Nabisi ko gipos na sab sa mga gibutang sa lamisa kay wala na sa mikaon, Doc. Usog yung diet ni Ining Balaya. Dili na pala ka kung magluto din hina? Ang problema kay mataymingan nga maningil og kaon si Sir Jaime na patay ka! Ay, unsalan man, Doc. Anda mo na ako ang bag-o pa na kong gihipos nga mga pagkaon. Mukaon ka? No, thank you. I'm full. Si Kuya Oliver, Kaganina pang namiseng. as always. Ay, si Daddy, milakaw ba uban ni Danny og wapas lang uli? Wala man sila man lakaw, Doc. Sa'yo maganing na uli ang ibog. Daddy, unya, may bisita nga uban ka ganina? Bisita? Oo. Ya, maguro ka to kumpare. Unya, uban sab ni ini ang yahang anak ng babae. Umaguro ka to babayan ang giingon nga mo ipakasla ni Sir Oliver. Unsa? Gwapa sa Sir Oy. Nindot kaayo og barag. Mura magsagol dugo ba kanang sagol ang mga dugo kay puwahon man si upanet. Dili puti pero sinaw kaayo og panet. Wala ba kato siya mamutang og mantika nga sinaw makaayo. Usa ka na ko sa akong lawak. Pahuway na lang ng nuni. Ana, sige sir, wala man siya malingaw na. Sige sir, ilan bitaw kung gutom mo na sila kay manungkab man na. Duka na sa kay ko sir. Ay, kay ubay-ubay ako gibuhat karong adlaw. Musud ako sa kong kwarto dito sa may luyo ni Mansion sir. Good night, Doc. Good night ng nuni. Ang lawak ni Daddy. Kaninot unta kung ako pang naa diha, uban ni Danny karon. Just laying beside her, hugging her. For the first time, nangandoy ko nga ako mao ikaw, Daddy. I wish I was the one beside Danny right now. My God. Mahal ta ka, Dad. Pero kung pananglit, mawa ka karon. Nakasiguro kong ikaguol ko ka na.
But somehow, ikalipay ko usap. Aron mabawi ko si Daniela gikan nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!